Yes mga kagusok, makita nato sa kulikuran no. Grabe kagana sa view mga kagusok, makita yun nato na grabe kalindot sa mga buyag o sa hangin diri mga kagusok no. O makita nato gusod ang pagbaktas nako sa ubos. Kay grabe na kuan gusod ko ba amazing ko sa ako paglantaw sa lingin. Ang grabe pagkahimo ug kung sa pagka-plaster no. Grabe ka-plastado karon mga kagusok no, makita nato ang sa ubos no, pasingod na ko sa ubos na ginahini magpanaw bisan unsa nako. Grabe kamising mga kagusok, grabe kalimpyo, grabe kalindot sa mga buyag, tagimo ang buyag, tagimo ang liter oh. Grabe beautic kasi ngayon na siya basta mo na mga kagusok ko oh. Grabe nandaw sa mga kagusok ko, grabe kalindot oh. Ato ta sa unahan mga kagusok, baktas ta mga kagusok na inay tapanaw pasingod sa ubos mga kagusok, makita nato no jaong mga kagusok, grabe ka presko oh mga kagusok no. Makita nato ako kadtong dulit ang kamera sa mga pangayan para makita sab nato oriental na ako nakita diri na sab sa unahan. Grabe makita nato ang pags mga kagusok, grabe katignaw maro ko daw sa Baguio mga kagusok, grabe ka ang pags no pasingod sa ako no. Makita nato ang ubos nato sa ato likuran, grabe kagana mga kagusok. Yan mga kagusok, makita nato no. Okay mga kagusok, daon sa ako likuran ang view no, grabe makita nato kung sa ina kuan dapita kung kamoy nakabayo laag na model na dyan bulangan-langan mga kagusok pa. Mga kagusok, makita nato ang pags no.